we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong buntag sa atong mga kapuso diha sa Central ug Eastern Visayas. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kasagaran ka nato, I'm sure excited na kay weekend na usab unya makapahuway ta sa taas-taas nato nga pagpanrabaho sa tibuok semana. But amping kanunay mga kapuso tungod kay nagpadayon ang pagwan-uwan. Maayong buntag, partner ni. Morning, partner May, mauwan nga Friday morning mga kapuso. Kumusta mo diha sa inyong lugar na himutangan? Good morning, mga kapuso nato dinhi sa Sugbo, Bohol, Southern Leyte o maupay na aga diya sa Eastern Visayas. Mga kapuso, nang hinaut kami nga namutanan sa Kapiskay sa Panglawas karon. Karong taon-taon, partner May, sa spotlight atong i-feature duha sa atong mga banggiitang broadcast journalist. Mga kapuso, may nga mo saysay sa ilang istorya sa kinabuhi. Imo ni silang nakaubanik last Monday sa katong gipahigayon nga masterclass series dito sa University of the Philippines, Cebu. Itong pakisayran o nganong naengganyo silang mupadayon gud silang mission May sa pagpanibya sa pagpaambit sa mga balita. Hawi Severino og Pia Arcangel karong taon-taon mga kapuso. Usa tutok lang gyud mga kapuso. Og karon sugdan na nato ang morning newscast ug ganiya na ang mga nag-unang balita. "50 anyos nga ginang taga-barangay Kanamukan, Compostela, patay human maanod sa kusog nga bulog sa tubig dihang mibunok ang kusog nga uwan. Matod sa mga residente sa dapit, milanat lang og kapin sa 30 minutos ang kusog nga uwan apan nakamugna na kini og grabing danyos. Ani ang report. Sa video nga kuha ni Jay Wags, makita ang pagkuha sa patayng lawa sa usa ka babay nga nakita na lang nga naglutaw habig sa may Gimbal Bridge sa barangay Kanamukan. Giila ang biktima nga si Flor de Lisa Capuno, byuda, 50 anyos. Matod ni Dr. Rhoda May Alfonsa Matinong, Municipal Health Officer, kinsa usa sa mga mirespondi sa dapit nga bloated ug bugnaw na kaayo ang patayng lawa sa biktima dihang ila kining naugkat. Natangay talaga siya ng tubig, yun yung pagkakasabi ng mga relatives. So murag na ako ang yun ang patient na lumos, kung may injuries because of the na talaga yung pag-anod sa kanya. Dulan sa 3 ka oras lang, human maanod sa bulog sa tubig, nakitaan ang patayng lawa sa biktima. Ang mag-live-in partner nga sila si Carmela Tijero ug Brian Ragaso ug ang 4 anyos nilang anak nga si Bon Arki, diriyot usab mada sa kusog nga bulog sa tubig. Ang kanang naanod gyud mo gani pukaw namo nga ang tubig diha na. Paggawas namo wala ang tubig. Kuha na ya kana siya nagtumig ni sunod gyud mo man ni pukaw. Pag adto namo wala man diha naman siya. Lisod man siya tabok ug gukod namo kay ang tubig. Alimuas naman namo diri. Dito mi namat 1 minuto sa sawom kami tulo. Moto abot gyud mi dito sa daplin. Matod sa ugangan sa biktima, nakagawas na unta sa ilang panimay si Flor de Lisa apan mibalik kini og sulod kay may gikuha. Gawas na mga to. Kan dibalik man siya kung sa gikuha ka nawili siya ng bahay niya nga. Eh dihan tay muluwas niya. Wa man siya kapugni. Gawa sa barangay Kanamukan, nakasinati usab sa susamang kusog nga baha ang ubang mga bukirang barangay sa dapit, sama sa Kambayog, Tubigan, Bagal nga, Basak, Panangban, Lupa, Mulaw, Dapdap ug Tag-ubi. Gani may mga sakyanan na nga gipang-anod, mga paril nga nangatumpag ug mga hayop nga gipang-anod usab. Uban ni Marlon Melgazo, Lou and Merondina, GMA Regional TV Live. Sa lungsod sa Sogod, patay ang usa ka 16 anyos nga batan-on human dadat ugi sa nabali nga punuan sa lubi. Pasado as 9 kagahapon sa buntag nakadawat og report ang kapulisan sa maong insidente sa bukirang barangay sa Ampongol. Nakit-an na ang biktima nga gilang si James Marvy Brigoli Apor, 16 anyos. Gingong naglakaw na unta kini pauli dihang naabtan sa kusog kaayong bunok sa uwan. Didto gingong kalit kuno nga nabali ang usa ka punuan sa lubi. Dadat-ugan ang biktima niini nga may resulta sa iyang hinanaling kamatayon. Ang health officer sa lungsod kami adto sa lugar ang mideklara nga patay na ang biktima.
Karong adlaw, mas daghang mga lugar ang makasinati og pag-uwan gumikan sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Diin apektado ang Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Kini matod sa Pag-asa, ang nahabiling mga lugar posibleng makasinati og mga pag-uwan usab gumikan sa localized thunderstorms. Karong buntaga gipanglantawan ang mga pag-uwan sa pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas. Kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon ka na og mamahimong mas halapad ang pag-uwan unyang hapon. Posible ang heavy to intense rain sa ubang mga lugar. Busa kanunay nga mag-alerto sa mga hulga sa pagbaha ug pagdahil sa yuta. Giklaro sa Department of Public Works and Highways kung DPWH nga sila ang nanag-iya sa mga skywalk nga nasa Cebu City. Apil na ang duha nga maagian sa rota sa Bus Rapid Transit Program kung BRT diha sa may Osmeña Boulevard. Suma ni Engineer Ramon De Banadera, OIC sa Cebu City District Engineering Office, nga dili mutugot ang ahensya nga i-demolish ang duha ka mga istruktura. Inay nga gubon ni tanyag ang DPWH nga i-redesign nila ang mga skywalk aron muhaom usab sa BRT project. Hinuon ipaabot pa nila sa ulohang buhatan kalabot sa naasoy nga issue. Kipasabot usab ni Engineer Norman Ibong, BRT Manager o representante sa DOTR, nga gikinahanglan gyud ang paghawan sa duha ka mga istruktura. Gikatakda nga mag-meeting usab ang mga naglangkob sa proyekto sunod simana. We still negotiating with them not to automatically remove. We plan to negotiate with them to redesign their plans. Ang skywalk is really on top of our station. And then very kuan na lang ang iyahang kanang sinaning iyahang clearance. Tendency is that there are people who are drug dependent who will just climb the and then will get into also the on top of the roof of the station. DPWH will say yes to the demolition of that. DPWH will be given the chance to present ang ilang redesign, and then DOTR will also be given the chance to hear their comments as to the design of the DPWH. Then from there, hearing the comments from both agencies, and then considering that the property is now already turned over to the city as to the ownership, then we can decide. Duha ka mga tao ang nagatubang og federal charges human sila na pamatud-ang responsable sa kamatayon sa usa ka tuig nga masuso sa New York City, USA, human kini nga nakatumar og fentanyl nga usa ka matang sa drogas. Nasakmit sa mga otoridad ang fentanyl, machinery, supplies ug uban pang paraphernalias gikan sa Davino Niño Daycare Center. Sa investigasyon, 4 ka mga bata ang nangasakit human sila gipainom og fentanyl. Dali dayong gitawagan sa tag-iya nga si Gray Mendez ang iyang bana sa wa pa kini gitawagan ng mga otoridad. Padayong panggipangita ang bana sa tag-iya kinsa nakit ang nagdala og mga dagkumbag. Nailhan ang namatay nga masuso nga si Nicolas Dominici, samtang ang tulo ka mga bata kasamtangang nagpaalim sa tambalanan. Mukabat sa 3.6 tonelada nga cocaine ang nasakmit sa Brazilian Navy gikan sa usa ka motorboat nga ilang nadakpan sa may Pernambuco State sa Brazil. 5 ka mga crew ang nadakpan gikan sa maong barko nga gigamit sa pagbiyahe sa mga tao ug isip pagkarga sa mga butang. Anaa na karon sa kustodiya sa mga otoridad ang maong barko. Kabahin sa pagpakgang sa ginadiling drogas ang gihimong operasyon sa Brazilian Navy. Public hearing alang sa proposed ordinance aron maamendahan ang Market Code of 2007 diin planong umentuhan ang abangan sa matag stall sa merkado publiko sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nakasugat og mga pagsupak gikan sa mga vendors. Ani ang report. Atol sa public hearing, gibutyag ni Mayor Junard Ahongchan ngadto sa mga market vendors nga namiligrong masiradan ang merkado publiko sa dakbayan kay wala kini kaugalingong STP, sewerage treatment plant. Apan kay manginahanglan kini og dakong pondo na hukman sa lokal nga hagamhanan nga aumentuhan na ang abangan sa matag stall. Aron di ka masiradan, mag-construct ang STP. Asa matag STP? Asa matag kwarta na ipatukol sa STP? Agto sa mga manindahay. Muna niya kakaroon na una para magsabot-sabot ha. Sulod sa 21 ka tuig na nga
napatuman ang tag 200 pesos matag buwan nga abangan sa matag stall sa merkado. Sa proposed ordinance amending City Ordinance number 029-2007 kun the revised Market Code of 2007 of the City of Lapu-Lapu, gikan sa tag 200 pesos matag buwan, himuon ng tag 150 pesos matag adlaw alang sa mga stalls nga anaa sa primary location, samtang tag 100 pesos matag adlaw alang sa mga stalls nga naa sa secondary location. Apan miani kini og mga pagsupak gikan sa mga vendors. Daghang pero nang dili kay sa inyong harangan, sa mga kargador, sa mga anggal nito nga plastic, kay hindi kay halin ma'am. Basta kay yung madali ko mga, mas maayon mo to ang COVID ma'am. Kaya sa karoon ma'am, grabe ang halin ma'am. Hindi mo nabuto sa kadaw, itong kabanira, maabot ko kadaw ma'am. Mato ni Konsehal Climaco Tatoy Jr., may pipila ka mga vendors ang mihangyo nga paubsan ang bagong rate inay 150 pesos, himuong 100 pesos na lang. Samtang ang tag 100 pesos matag adlaw, himuong 75 pesos o 50 pesos. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Merondina, GMA Regional TV Live. Sa tumakapuso din sa Cebu City nga nangita og trabaho, dunay ipahigayon nga local and overseas jobs fair sa usa ka dakong mall sa may SRP karong adlaw September 22. Sugdan ang job fair alas 8 sa buntag ug pamahimo pang moapas kay hangtod pa kini alas 5 sa hapon mahuman kining maong kalihukan. 17 ka mga lokal nga kompanya ang nangita og mga trabahante sama sa mga call center agents, mall cashiers, waiters ug uban pa. Samtang upat ka mga agency sab ang musalmot sa job fair alang sa mga buot manimpad sa gawas sa nasod. Ang Travel Around the World of Work, Local and Overseas Job Fair, programa sa lokal kagamhanan sa Dakbayan sa Subo, pinaagi sa abag sa DMDP, DOLE o Department of Migrant Workers. Busa makapuso, pagdala og resume o baka biodata o pahimusli na ang kahigayunan. Kundi afford ang Eras Tour ni Taylor Swift, no worries mga kapuso, kay ani ay Cebuano version niya nga padayon nga nagsabwag og good vibes alang sa mga Swifties. Ila-ilahon ta siya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Pakurati ang imong Swift friend nga di makatambong sa Eras Tour ni Taylor Swift. G, kaya niya Taylor Swift sa Subo nga gituman ang pangandoy sa pipila ka mga Swiftie fan ang feeling #Eras Tour. Siya si Taylor Shite, ang upunganong impersonator ug usa ka drag queen artist. Sa tinuod nga kinabuhi, siya si Pupoy Dilano, taga Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagsugod ang iyang pagka-fan, gumikan siyang higala ug isip usa ka makeup artist, gisuwayan lang niya pagkopya ang dagway ni Taylor. Gikan sa moves, looks ug mga iconic nga mga gesture ni Taylor, in just 1 year, natunan niya kini. Ang mga Swiftie kay they really love so much Taylor nga kana bitong bisag makita ako nila as a drag impersonator more ilang love kang Taylor kay ari po nila gina show na ko. Gawa sa kasadya nga dalit niya sa mga Swiftie, aduna usay kasing-kasing sa kalikupan si Taylor Shite. Gani, mihalad siya og performance sa mga mi-volunteer atol sa clean-up day sa Lapu-Lapu City. Si Shite, motambong sa Eras Tour sunod tuig Marso 9 kay nakalukat na siya og ticket. Singgit sa mga Swiftie, #SanaAll. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rajabella. GMA Regional TV Live. All set na ang tanan alang sa pagbukas sa NCAA Season 99 karong umaabot Domingo. Gawa sa basketball ug volleyball games, mubalik na sabang uban pa nga sports. Ani ang report. Let the 99th season of the National Collegiate Athletic Association begin. Kasado na ang Season 99 sa National Collegiate Athletic Association kon NCAA nga adunay temang New Heroes of the Game coming from a very successful Season 98 last year. Lauman ang mas intense na panagsangka. Daghang mga NCAA events ang mubalik karong season, lakip na ang face-to-face taekwondo o chess games. Mubalik usab ang badminton o table tennis sporting events. 4-peat championship ang goal sa Lecture Nights. Do not fear, only believe. Yun talaga yung sinasabi sa amin. Huwag kang matakot, maniniwala ka lang sa sarili mo. Muna namin isipin yung championship, isipin muna namin bawat laro namin kung paano kami manalo.
Team to beat usab this year ang basketball team sa De La Salle College of St. Benilde. During this off-season, that's what we really worked on, which is our mental game lang. Mapasalamaton usab ang LPU team captain Enoch Valdez sa NCAA. Kung hindi dahil sa NCAA, hindi naman ako mapapansin siguro ng PBA. Like, yun nga, hindi rin siguro ako madadraft kasi doon ako nanggaling eh. Ready na usab ang laing teams. Goal namin is mag-improve kami every training, every day. Pag EAC na kalaban nyo, hindi magiging madali ang lahat na. Tinguha sa NCAA nga mapakita ang kabansay, disiplina ug excellence sa mga kabatanunan sa paugnat sa kusog ug mamahimong kampiyon sa ilang tagsa-tagsang kinabuhi. The NCAA is all about the student athlete. They are our future hopes. So now we're going to see new faces. So for sure, the new heroes of the game would be the student athletes making the big plays, breaking records. Karong Domingo na ang opening ceremony sa NCAA Season 99, New Heroes of the Game, din mag-perform ang mga Sparkle Stars. At dunay special participation usab si Asia's multimedia star Alden Richards, kauban si Clarence Gabutin, Mark Rajiabella. GMA Regional TV Live. Nagpaabot ang 1 million pesos nga grand prize sa mapiling the best of the best sa talento sa Ultimate Battle Grand Finals sa The Battle of the Judges. 7 ka mga finalists ang magtigi aron maangko ng kadaugan ug ilhong grand champion sa The Battle of the Judges. Nagpabilin sila JB De La Cruz, Shama, Marvin Peralta, Power Impact Dancers, Joseph Belerion, Amazing Duo ug Kathy Hipolito. Busa suportahan ta sila ug mga adlaw sa The Battle of the Judges 7:15 PM. Sa finale night sa Kapuso Mystery Crime serye, Royal Blood, human na sayran nga si Margaret ang nagpaluyo sa pagpatay silang amahan nga si Gustavo, daghan ang nagduda nga di lang si Margaret ang nag-inusarang suspect sa pagpatay. At doon na makahilaing twist nga revelasyon karong gabi. At ang iyang 11 gabi sa Royal Blood 8 PM pagkahuman sa Maging Sino Ka Man. Sa Maging Sino Ka Man, human ang hilabot si Bagley sa misyon nila Frank, napakyo sila sa pagtultol kung asa si Carding. Gumikan sa kalagot sa grupo ni Frank, gidala nila si Bagley o gikulata ni Frank. Nabutang sa peligro ang kinabuhi ni Bagley sa mga kamot ni Frank human gipatugaan kung asa si Carding. Makaluwas pa bakaha si Bagley kang Frank kanang atong dungang tutukan karong gabi pagkahuman sa 24 oras 8 PM. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik kini sa GMA Regional TV Live karong buntaga, makapuso, makauban nato dinhi sa studio duha sa mga respetado og veteranong journalist, documentarist ug anchor sa GMA Integrated News ug sa GMA News Online. Palaran ta makapuso, makauban nato sila karong buntaga. Subay nining pagsaulog nato sa Press Freedom Week dinhi sa Subo, mas palapdan pa nato atong kahibaw kabahin sa pagpanibya. Og nihigayon na makapuso, makauban nato karong buntaga, of course, Mr. Howie Severino og Miss Pia Arcangel. Thank you so much for joining us this morning. Og to start off, can you greet our kapuso, mga Bisaya at mga Waray na nanonood sa atin? Sir Howie, Miss Pia. You first, Howie. Maayong buntag, mga kapuso. At maupayhan aga mga kapuso. Nako, daghang salamat at kami ay naimbitahan dito. Wow. Makakausap ka namin ngayong umaga, Nico. Thank you so much for joining us, of course. I'm very honored to have you sa program and humbled mga banggiitan, mga kapuso, ng mga broadcast journalist. Una-una, we'd like to know more about, brief background about you two. Kasi, ba't itong journalism or broadcasting ang career na tinahak nyo? Sino Sir Howie? Journalist ako for the past 35 years, no? So, pero nag-umpisa ako analog age. So, kung may mga digital natives ngayon, analog native ako. Nag-umpisa ako sa print media nung nasa papel pa yung mga dyaryo. Lahat ng dyaryo nasa papel pa. Ako ay isang reporter, tapos naging editor ako, tapos lumipat ako sa magazine. And then, nung 1997, nag-TV na ako. And then, tuloy-tuloy na hanggang ngayon. How about you, Miss Pia?
Well, ako naman, I've been a journalist for a little over 20 years. So, matagal na rin. But ako, I started in television na talaga. Nag-upisa ako as a sports reporter before I joined GMA. Tapos na-try ko lahat, sports, weather. Pero gusto ko talaga maging news reporter. At gusto ko talaga maging bahagi ng GMA. Nadadaanan ko dati yung, nakikita ko yung rainbow logo pa yun ng GMA. Tapos, di ba yung slogan pa ng GMA before was, where you belong. We know that online has been like the primary source of information for other people, especially yung mga Gen Z, mga millennials. How do we strike a balance between the two? Well, I don't think it's a matter of striking a balance. I think we have to learn how to marry the two. Kasi on the one hand, they compete for people's attention and eyeballs. Kasi you cannot be. Very few people are reading the news and then watching the news at the same time. Although may ganung lifestyle. Miss Pia, I would like to get your thoughts on, of course, alam na natin ngayon, sa social media, parang lahat gusto maging journalists. In the age of course, misinformation, disinformation. Ano opinion mo nito? How do we go about this? How do we teach also our youngsters or mga Gen Z natin proper use of social media? Well, first of all, I think it's great that a lot of people want to be journalists, diba? Kasi parang that means it's not, a dying profession because there's so many people who are still passionate about it, who want to, bring information to the people. And it is important for anybody who wants to be a serious journalist to have that sense of responsibility. Kailangan may responsibilidad, diba? Parang kailangan responsable ka kapag ikaw ay nagtatangka na magbalita, kapag ikaw ay nagbibigay ng impormasyon. Miss Pia, by the way, lately, nominated ka Presenter of the Year finalist, Association for International Broadcasting, AIB 2023. Anong your reaction on this, Miss Pia? Well, first of all, thank you. Thank you. To be on the shortlist is actually such a huge honor already. I was actually surprised. I didn't even know that we were nominated. But it's really such a great honor to be part of the shortlist. Balikan ko lang, Sir Howie, yung napag-usapan natin kanina. Of course, hindi natin matatawaran ang role ng social media sa buhay natin, society nowadays. Pero how do we convince, how do we teach people that not everything they see on social media or read on social media is true? I think dapat lahat tayo may mentality ng skepticism. Meaning, hindi ka basta maniniwala. Okay? And it's not just about news. It's about anything. It's about text messages you receive out of the blue, trying to sell you something or telling you won something. Or dapat, medyo nagdududa ka kaagad. Di ba? I mean, meron kang mentality na hindi ka madaling mabudol. Lastly, message nyo sa lahat ng mga journalists, mga broadcasters dito sa Cebu, dito sa Central at Eastern Visayas. Oh, wow. Well, okay. Well, you can go ahead. Yeah. Well, I've said my piece about our profession, no? But just keep the faith, no? There have been so many instances when I am, and P as well, and many of our colleagues, we're going to. In a time of crisis, we're heading towards the crisis, and everyone else is fleeing the crisis. Diba? That's why I'm saying it's not for everyone. No? If you're willing to do that, and natatakot din kami. Diba? Tao din naman kami. But we prepare for this. We train for it. We're oriented towards doing this kind of work. So I really do wish that you pursue this career. But like how you mentioned, it's really not for the faint of heart or for the faint-hearted. So just keep that fire burning inside. And you'll find reasons, big and small, in the everyday things to just keep on doing this work. So I really do hope that we all get to work together in the future. Wow. And thank you so much for joining us this morning. We're so Salamat. Privileged to have you sa programa. Pero favor naman, before we end this interview, pakyugap naman para sa ating mga kapusong Cebuano, mga kapusong Bisaya. Miss Pia, would you like to do the honors? Alright, sabay ba kami? Pwede, sabay. Sabay tayo, kaya natin sabay to. Sir Howie. Kaya natin to. Okay. Mobalik pa mga kapuso ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.
Kini ang GMA Regional TV Live. Mabulukon nga fluvial procession ug parada ang gihimo sa lungsod sa Argao. Mga motorbangka nga gidayan-dayanan ug sagad gibutangan og imahe ni St. Michael the Archangel ang makita sa mga motorbangka nga misalmot sa ilang fluvial procession. Nahimo na kining tradisyon sa mga Argawanon sud na sa dugayng panahon nga nagbukas sa kalihukan sa kapistahan sa lungsod. Gisunod usab dayon ang parada palibot sa simbahan ug sa munisipyo. Sukad sa pagsugod, matag adlaw na usab ang ilang mga kalihukan hangtod na sa pagsaulog sa 415th Annual Argao Fiesta Celebration karong Setyembre 29. Nindo to inyong discussion no with of course mga veteran nga mga journalist Howie Severino and Pia Arcangel. But ito na pasabuting ba because ang mga tao magud they get confused with vloggers from real journalists. Nindot sad kayo may daghang na-inspire sa ilang istorya after all these years. Padayon gihapon gid ilang passion, ilang dedication sa ilang craft. Ug of course atong pagtimbaya may hasa atong tanan nga makaubanan sa media nining kasaulugan sa Press Freedom Week. Yes, happy Cebu Press Freedom Week. Ug mga kapuso, aduna kami ikadalit kaninyo gikan ni Howie Severino, Editor-at-Large of GMA News Online and Consultant of GMA Integrated News. We have to give value to our craft. We need to know more, to analyze, to inject human interest in our stories because hindi pa yan magagawa ng AI sa ngayon. Samtang makita ninyo kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, ang GMA Regional TV, o i-click ang subscribe button. Alang sa labing init nga mga balita, gikan sa mga rehiyon. Ako inyong kapuso, Luan Merondina. But namong pasalamatan na makapuso nato sa lain-laing bahin sa Pilipinas, apil na makapuso nato abroad tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV Live, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Ako si Nico Sereno. 94 days to go mga kapuso, Pasko na! Happy weekend mga kapuso!